Pimira kita kwarta. Tingnan mo magyapon kay Mario. Ana di, sana ko masih sigaret. Ikaw okay pagita imong bana din mo tingnan biyaan kana. So inon po kuno inon nga. Ari mo may kasama sigaret. Dapat yung lawas uy. Ito lang rirano nga. Swerte kay ka na yung bana nga. Yan, nakakita kwarta uy. Wala. Ikaw na ka rin balay. Ikaw matatiman. Okay. Abot tira, dire. Way kanon. Ay, taga, nagtangkong. Oo. Kaya, hindi ko may. Pero ilong. Good. Sabi Ikaw, ko, tangkong? sabi yung ingredients sana kay ulod. Harap ng tangkong kalami. Wow. Picture ng tawag. Sarap. Yes. Saraya. Oh. Pagpapag para panihapon guys kay hindi na kung buto umagat na ugahan ko gabi eh. Ugahan ka karon gana gini. Yeah. Luto na siya tagig mati. Butong Pinoy. Ulam Pinoy. Boss Malmari. Patang sa sarap. Sarap pa kung niluto. Sardinas, suwit kamates, awat with agbate. Sarap.